Human gipaubos ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang Eastern Visayas State of Calamity. Department of Trade and Industry may patumandayon sa price freeze o ang pagpabilin sa unsa may naandang mga presyo sa prime ug basic commodities sa maong rehiyon sugod karong adlaw. Sa website sa Department of Trade and Industry, gipahibaw ni DTI Secretary Cristina Roque nga ang price freeze kabahin lang sa pagpugong sa grabing epekto unya sa ekonomiya sa nahitabo sa San Juanico Bridge. Tungod sa price freeze, mapugnan ang dili makiangayong pagsaka sa presyo sa nagunang mga palaliton nga makahatag og daotang epekto sa mga konsumidor sa Eastern Visayas. Subay niini, gitahasan sa DTI Central Office ang DTI Region 8 nga bantayan ang pagpatuman sa price freeze. May epekto ang state of calamity sugod niadtong Hunyo 5 human mabantayi ang kadaot sa tulay tungod na sa kadaan niini. Gitumong kini aron mapaspasan ang pag-ayom-ayom sa San Juanico Bridge aron mamahimong tugutan pagbalik ang dagkong mga sakyanan nga makagamit sa tulay.